everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Oh. Dalia, ano po naghilakbang ka? Dili maayos na magsabak ang magsigihilak, Dalia. Pero di ba kinakapagan ang pagbatik kagaol, Mami? Labi na nga wagin magkatawa pagtagan ka na ko si Arnel. Nagsige na kung tawag ni Arnel. Pero unsa ba sa nitawhanang di manggil mo tubag? Nagito mo tubag, Mami. Kagipungan tong Lili. Pero nakakontak ka man ni Lili. Hala, tawag siya. Ako'y makigsulti niya. Ha? Ayaw na lang, Mami. Usay ayaw na lang. Kinahanglang mahumanan ni problema ni mo. Kinahanglang mo pa uli na din si Arnel. Nakita na nimo? Di na mahimutang si Lily tungod sa iyang kabuang. Maliwanag yun niya mo pagkamanig kaluha, Arnel. Pasagdi na siya. Ang unaw na karon, kung asa nga hardin ka gusto nga himuon ang atong prenup. Kanan nilang kayo mahalo eh. Ang importante nga, mabalita lang nga magpakasal na yun ta. Ako na ang bahala sa kapahibaw bahin sa ato kasal, okay? Ang muna na asa ang dapit niya pag-research, okay? Okay. Sige. Pero Mm. pero ikaw ba? Uy naman ka mo report sa opisina ninyo? Wala sab ka manubang sa mga tawag nimo. Nahibaw ng akong sekretarya kung unsaon ko sa pagkontak. O manawag ra ko sa akong mga kliyente, okay? Ay kabalaki ang akong trabaho. Ang unaw na, mao nga tong kasal. Sige. Ay, gusto ko sa busay ang atong prenup. Pero mas maayo nga ako'y makigsulti atong Lili. Para... Mami, ayaw na lang lagi. Masakitan ka lang siyang sinultihan. Magumangana. Gipinaboy man ko na yung sulti ka ron. Mabitag yung sakang akong tingog. Usa magi gusto niya mahitabo. Iya kong gipalayas. Gusto siniling mo adto na ko sa isla. O gakalimtanan na ko ang bayan ni Arnel. O gunya. Adto na lang ko na mga anak sa isla. No. Ayaw ko nagbuhata, Dalia. Ni ako mo ang magas na tanan mong kinahanglanon. Kikinahanglan ko nga akong apo, Dalia. Tiguang na ko. Masakiton pag yun. Mauna niya ako gipangandoy nga makakita ko sa akong apo. Kinala magkasulti yung kami si Arnel. Ako na'y mangitag paagi mo pa uli siya. Ha? O, sino bahatan, Mami? Hello, Mami Bon. Hain na mo karon. Ngano wa naman ko'y balita ninyo? Demi sa atbang sa bayad tong Ariel, ma'am. O, unsa? Naniit na mo diha? O, ma'am. Demi sa suot sa auto. Nagpark kami diri sa atbang. Nagpaatbang gyud mo? Tingali ba kabantay si Pelyo ninyo, ha? Di siya magduda, ma'am. Kay naflatan ko nuhay migligid. Oh. Mao ba? O niya, wa pa ninyo makitki si Dalia? Dalia? Oh. Dalia ba sulti mo, Ma'am Yvonne? Bisit, baya. Naglibog naman ko ini, uy. Ma'am, usong kitinoon. Di ba nangunta naman ko nimo kung nahibaw ka ba nga dunay kaluha si Lily? Oh, ma'am. Maoy akong nahibawan. Nga kanang naauban ni Mami Corazon, mao si Dalia, nga kaluha ni Lily. Usa? Uy, wala ka pasularan ng paatbang na mo. Iyam ka silili ka ng naariya. Murag dili. Kay ang tinuod nga Lily, kauban karon ni Arnel. Usa?
Ayaw na lang good ka goal di ha. Naon sa man ka? Naa naman na. Atubangan na lang na. Mao yun ang naa karon kung unsaon nga manindot gyud ang atong prenup, okay? Nindot naman ito kisulti sa wedding planner. Kung nindutan ka adto, kinahanglan mo pakita ka nga nindot ni. Okay. Kung say okay, Kinahanglan ipakita ko kang Lily. Nga malipayon ko. oo, kana, kinahanglan gyud. Kay mahal ko nimo, di ba? May mabag di lang ta mag-isgot sa kong gibati. Kinahanglang hisgutan gyud eh. Kay kaslo na biya ta. Og, abi nimo, nalipay biya ko ha. Namiangkon ka na gyud nga mahal ko nimo. Kinala kita mag-isgot pa, ana. Di ba lang ka mangutana kung unsa sa bang akong gibati? Ha? Di na lagi. Pwede ba? Imo na lang na imong gibati. Oh, unsa man, layo pa ta sa tumitingan? Ay, mulahos na tas busay. Sa usa ka garden restaurant dito. Aron mahuman na ning tanan. Ayaw nga gibundak po ka. Anong tamang ka? Ibalik ang ligid sa auto, tiyo. Uyo ka. Kaya mamauli na ta. Ha? Mamahuli ka? Yan nun ka? Mamahuli nun? Kinahanglang maklaro na ni Mayo. No, angon ni. Unsa man ang imong klarohon? Kunhain yun si Lily karon. Usa? Uy, di ba? Naaman siya diya. Ha? Diya man, naaman. Misulti si Miss Ibuna ko karon. Oo ka. Nga wasap siya makasiguro. Kunhain yun ang tinuod nga Lily. Kana bang naa sa mansyon o katubang tuwa karon kauban ni Ernel. Unsa? Uy, kaluha man diya ito ng duha, no? Hangtod si Miss Ibon. Naglibog siya. Kaya ang kauban ko si inahan ni Ernel karon. Maumang katong Dalia. Ang kaluha ni Lily. Nanindag ka mo, te. Ay, mauna niya yung kalabas sa otang dong digir eh. Ako pa niya mo, no? Ilisin na yung duha ka babae. Duha ka babae ni si Lily. Punya, manibata din niya sa syudad. Manglarga ta, biyain Pahilom, tiyo! Ay. Kung palayo man ko din tiyo, kinahanglang madana ko si Lily. Nidutay ni mo ang hardin, no? Nindot gyud. O bagay gyud kining dapita sa imong kagwapa. Ay, lala ko dahil ka, oy. Luluha na sa taniya, ay. Ikaw ba? Hindi man gyud. Nga umaabot na ka na kong asawa. Alo, mga palangga! Oh, Uy, yan na din siya. Salamat ito. Nagparamdam na gid mong duha. Gusto sa akong asawa nga mag-prenup mi din eh. Oh! Perfect! Nindutin na pita para sa inyong prenup. Ako ni bahala ninyo. Kano sa aman na ito ni Himuon? Sa 12 panahon. Oh. Nanawag na sa siya. Hello? Hello? Lily, paen ka karon? Niya sa garden nga mao'y lugar para sa among himong prenup ni Arnel. No! Ako ang angay nga nadiha ug dili ikaw! Ilanin mo na po ganang mong kasal ni Arnel, Lily. Lily, iuli ka na ko si Arnel. Barong gigil ang pagkadalya diya sa panimay ni Arnel. Bahala ka na si mong buhato diha. Basta ako, sigurado na nga mo'y pagkasla ni Arnel. Dili ko masugot ka magkasal ka mo. Dili, Lily. Dahlia! Mao ka niya ko nga, Lily. Dahlia! Magmahay ka ng imong buhaton, Lily. Ay, Dalia, dilili ba na? Abibe, ako'y magkisulti niya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!